in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, Christmas party sa mga politiko sa Tangub City, Misamis Occidental na bulabog tungod sa pagpamusil. Duha kanila lakip na ang mayor sa lungsod sa Lopez Haina, Samaran. Presyo sa mga paboto, misaka, pipila ka adlaw una ang pagtagbo sa bagong tuig. O, kinabang gikan sa lain-laing rehiyon. Wala yung nag-abot para sa mga naapektuhan sa bagyong Odette sa Caraga Region. Sa detalye sa ato mga balita, nahimong crime scene ang venue sa unta malipayong Christmas party sa grupo sa mga politiko sa Misamis Occidental dinha sa Tangub City kagabi human ang pagpamusil. Duha ang samaran sa insidente, lakip na ang kasamtangang mayor sa lungsod sa Lopez Haina. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Bibo nga gisugdan sa grupo sa mga miyembro sa local party nga Asenso Team ug Partido PDP laban ang ilang Christmas party sa Barangay 7 Tangub City, Misamis Occidental pasado as 8 kagabi Disyembre 22. Usa-usa pa nga naghatag og mensahe ang mga labaw sa partido. Apan, dihang si Misamis Occidental gubernatorial candidate ug kasamtangang Deputy Speaker, Congressman Henry Waminal na ang mihatag og mensahe. Nagkagubot na sila human makadungog og buto gikan sa pusil. Unang migo sa metal frame sa pultahan, ang bala ay kini milahos sa wala nga bahin sa ulo ni Lopez Haina Mayor Michael Gutierrez. Naigusab og splinter ang tangkugo ni kanhi Oroqueta City Mayor Jason Almonte. We're having our fellowship dinner with our team at Asenso. And after all the mayors and board members had given their short Christmas message, and when it was my turn, mga 2 minutes na nag-istorya ko, biglang may pumutok, dumaan sa glass where I was standing on that glass wall. And then it hit Mayor Gutierrez, our vice gubernatorial candidate, and also hit slightly former Mayor Jason Almonte, our congressional candidate for the 1st District. That was the incident. Daling gidala sa Misamis University Medical Center ang mga biktima. Matod sa Facebook post ni Misamis City Mayor Sancho Fernando Waminal, ang anak ni Congressman Henry Waminal, luwas sila nga magigsuon lakip ang ilang amahan ug ubang miyembro. Gawas lang kang Mayor Gutierrez. Nakagawas na gikan sa ospital si Almonte ug nakaulit na kini sa ilang panimalay. Samtang si Mayor Gutierrez gibalin sa Mayor Hilarion A. Ramiro Senior Medical Center gikan sa MUMC ug padayon pa nga ginatambalan. Sa Facebook post ni Misamis Occidental Governor Philip Tan, gikundina niini ang nahitabo og nanawagan sa kapulisan nga sulbaron ang kaso. Giampo sab niini ang kaluwasan ug paspas nga pagkaayo ni Gutierrez. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Sa magigsuong PAPNA nga napatay sa giingong surveillance operation sa mga pulis Samlang, North Cotabato kagahapon sa buntag, naa di ay laing gibaril ang mga pulis nga adopted sa pamilya PAPNA apan wala maigo. Kini ang aligasyon ni Heidi PAPNA, ang asawa sa napatay nga si Gerson Ray PAPNA. Ani ang report.
Gibarugan sa Mlang Municipal Police Station nga lehitimo ang surveillance operation nila Police Chief Master Sergeant Fletcher Lynn Dominic Pido o Police Staff Sergeant Arman Bada kagahapon sa buntag didto sa karenderya sa pamilya Papna sa Purokwan, Barangay Bialong. Sumala ni Police Lieutenant Colonel Rialan Mamon, ang hepe sa Mlang Municipal Police Station. At dunay koordinasyon sa ilang opisina sila Pido ug Bada una nahitabo ang pinusilay. Nasay warrant of arrest ang target sa operasyon. Yes ma'am, at around 5:30 ma'am, no, personally appeared ang mga operatives, intelligence operatives sa Kidapawan City Police Station. Yeah, they will be conducting a surveillance operation against a wanted person identified as Gerson Ray Dulana Papna in Barangay Bialong, Mlang. Pero naagrabyado sa sitwasyon ang asawa ni Gerson Ray Papna nga si Heidi. Kay gipusil pagyud niini ang adopted sa pamilya og mayo na lang kay wala maigo. Pero niadtong tungura, napatay na nila una si John Kevin Papna nga naa na sa kusina sa karinderya og nagluto. Ang salaysay sa akong adopted ug ang akong anak nag-agi pa dito sa kilid sa akong mga anak akong anak tong motor. Tapos ang adopted ko pagtiro sa kabayaw ko, giapel pa siya og tiro, nawala lang siya natamaan, nakadagan siya. Dito na nagawas ang akong bana. Kung dito nakabalo siya, ma'am. So, ang naikuuna ang imong brother-in-law? Brother-in-law. O siyang bata? Oo, apat pa ka putok. Kung mistaken identity, dapat dili na niya to. Isa pa lang ka shot niya, kay dili na siya mao eh. Wala masayod si Heidi nga adunay warrant of arrest ang iyang banang si Gerson. Kay dihang nahitabo ang pinusilay, wala sila'y nakita sa crime scene ug wala say dala ang mga pulis. Upat tanan ang namatay sa surveillance operation, ang mag-igsuong Gerson Ray ug John Kevin Papna ug duha ka pulis. At tangi! Pagpusil patay sa usa ka sundalo sa Davao del Norte nakuha og video sa CCTV. O lalaking nagtulak sa iyang motorsiklo sa highway nga nahutan og gasolina, nabanggaan. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges.
Gipusil patay sa armadong naka-helmet ang usa ka sundalo dito sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte kagabi. Ang biktima gikan naghatod sa iyang partner sa terminal. Ang aktong pagpamusil nakuhaan og video sa CCTV. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Tan-awan ninyo kining video sa CCTV. Makita nga nagbaktas ang usa ka lalaki sa shoulder sa Feeder Road 2 sa Santo Tomas, Davao del Norte, pasado alas 6 kagabi. Naa siya'y gibit-bit ug paingon na sa nakaparada niya nga motorsiklo. Ang wala niya mabantay nga gisundan di ay siya nining usa ka lalaki nga naka-helmet ug naka-jacket. Wala damha nga sa dihang nakaabot na sa iyang motor kining lalaki ug nakalingkod, giduol kini sa likod ni ining naka-jacket ug dunay gikuot ug gipusil sa makadaghang higayon ang biktima ug dihang natumba, gitiwasan pa kini og pusil. Una misibat ang lalaking armado, gikuha pa niini ang bit-bit sa iyang gipusil. Ug daw nagsalimuang pa kini sa pagsibat kay wala dayon niya makita ang getaway nga sakyanan nga usa ka motorsiklo. Giila sa mga pulis ang biktima nga si Private First Class Marvin Guminang, 24 anyos, residente sa Asuncion, Davao del Norte. Ang nakita na mo sa CCTV sa mong video kay isa ra mo gid ang nagpusil siya. Pero naay mi nakita dito sa unahan nga naay mo naghulat nga isa ka motorsiklo nga murag mo lang getaway vehicle. Sa inisyal nga investigasyon sa mga pulis, gikan sa Asuncion ug niadto sa Santo Tomas ang biktima, kuyog ang iyang partner aron nihatod sa terminal. Nagpalit sab kini og lechon manok nga mao'y gipunit sa armadong nagpatay atol sa pagsibat niini. Sumala sa partner sa biktima nga na-interview sa mga pulis. Muadtuay sa operasyon sa Bukidnon si Guminang. Naka-recover ang mga otoridad og 7 ka basyo sa bala sa punto kalibre 45 nga pistola. Di pa gid mi makakonklud kuan mi og usa ka detalye na lang kung nanami doon sa kaning possibility identity sa suspect pero nagkakaroon nagakandak pa mi og coordination sa digital teams ug katong iyang dalibin karon dili pag ako na mo aton makontak pero nagakuan na mi og pamagi nga istorya na mo siya binagi atong iyang kinabuwangan nga niadto diri kaganiyang buntag. Subayon pa sa mga otoridad ang motibo sa krimen ug makatabang sa investigasyon ang video sa CCTV. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Samaran ang usa ka lalaki human kini nabanggaan sa usa ka pick-up samtang ginatulak niini patabok sa Bansalan Highway sa Davao del Sur ang iyang motorsiklo nga nahutdag gasolina. Ani ang report ni Ronnie John Otero. Nagpingit sa kasakit dihang naagian sa among news team ang 50 anyos nga driver sa motor nga si Benjamin Ticala Jr. Si Ticala nga residente sa kilometer 81, Barangay Santo Niño, Bansalan, Davao del Sur, nabanggaan sa usa ka pick-up samtang gatulak kini sa iyang motor patabok sa kalsada kay nahutdan og gasolina. Ang insidente nahitabo pasado alas 7 sa gabi kagahapong adlaw, Disyembre 22, didto sa National Highway sa kilometer 78, Barangay Dulo, Bansalan, Davao del Sur. Sumala sa investigasyon sa traffic section sa Bansalan Police Station, gilata sa pick-up nga gimaneho sa 45 anyos nga si Dennis Ronald Ritiza ang National Highway pauli sa Kidapawan City ug wa niini nabantayan nga gatabok sa dalan nga gatulak sa iyang motor si Ticala. Nabanggaan niya kini ug nalagpot ang motor, lakip na si Ticala. Hinungdan nga nakaangkon kinig bunog ug mga samad sa lawas. Gidali usab pagdala sa ospital si Ticala aron mahatagan og medikal nga atensyon. Ana-ana sa maayong kondisyon karon si Ticala. Duna na say ginahimong lakang nga pag-areglo ang driver sa pick-up nga si Ritiza uban sa iyang pasalig nga mutabang sa gasto sa ospital ni Ticala o pagpaayo sa damyos sa motor ni ini. Ay nakita na ko siya dool na manggod, naglabang na siya ba? Wala siya suga sir no? Wala, nakapalong yung motor siguro kay nagalakaw. Galakaw siya. Patabok siya sir. Oo, patabok siya, gatulak. Ang motor, tulak ang driver ba, nagtulak, tabok siya sa kalsada. Walay suga ang motor niya. Siguro, layo ang sakyanan, di siya makita. Gusto to, nabanggaan siya, kaya wamay suga. On the process, wala pa man tayo nadawat din na areglo na dyan nila. Pero base sa interview na ko, sa katong igsuon sa nabanggaan, isa ka maestro niya, niana siya na willing man siya areglo, wala may problema, matabangan lang to yung igsuon sa medication o kanong repair sa motor. Subling pahimangno sa kapulisan nga maghinay-hinay sa pagmaneho og magpabiling alerto. Sanglit karon daghan ang nagbiyahe alang sa bakasyon sa holiday season. Una-unang ginahangyo sa mga katawhan na binadli sa tuwa sa Bansalan
dagang kayo mga kuanon party. Kung inom ta, palihog kayo na drive. Kaya maunay kasagaran ko sa aksidente. Tungod, nag-unang hinungdan man sa mga aksidente sa dalan ang human error, abiso sa mga otoridad sa mga motorista, siguraduhong anaa sa mayong kondisyon ang lawas ug panghuna-huna ay magmaneho kay ang luwas nga pag-uli sa atong panimalay mao'y pinakaregalo nato sa atong pamilya nga naghulat matag usa. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Una mo tak-op ang tuig 2021, misaka na ang presyo sa baligyang pabuto sa Digos City, Davao del Sur. Gipaniguro sab sa kapulisan nga walay ibaligya nga ginadiling pabuto. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Duha ka adlaw una ang Pasko, akong naabtan nga ginaplastar ni Saifuddin Sultan ang iyang mga baligyang pabuto sa iyang stall sa may dalang Rizal Avenue sa Digos City. Kini ang ikalima niya katuig nga pagbaligya og pabuto sa dakbayan. Matod niya, bisan dunay pandemya, mas taas gihapon ang presyo sa pabuto karon kumpara niaging tuig. Isa pa ang presyo sa pabuto. Tungkol siguro sa pandemic. Halos tanan, may isa pa ang presyo. Ang presyo karon sa 100 shot nga medium fireworks nga 3,500 pesos sa una, karon tag 4,500 pesos na. Ang 7 shot tube fireworks nga kanhing 5,500 pesos, karon 7,500 pesos na kini. Ang Saturn nga 250 pesos lang, karon 350 pesos na ang usa. Ang 200 shot nga Saturn nga 550 pesos dati, karon 800 pesos na. Ang fountain nga tag 150 pesos lang sa una, karon 250 pesos na matag usa. Ug ang kwitis nga tag 10 pesos sa una, karon mapalit na sa tag 15 hangtod sa 20 pesos matag usa. Tungod sa pagtaas sa presyo, nabalaka si Saifuddin nga di mahurot ilang baligyang pabuto, sanglit mas daghan sila karon nga naninda. Sa una man gud may rami. Karon daghan kay ni mga sobra 30 mi 35. Ang pagpamaligya og pabuto sa lugar gitugot sa lokal nga panggamhanan ug sa DILG. Pinaagi sa gihatag kanila nga special permit. Gipaniguro sa mga mamaligyaay nga andam sila ug galing dunay matigayon nga sunog sa ilang giplastaran nga stall. Dami tanan sa amuhang fire extinguisher o katong tubig nga naibutas balde nga in case nga nay madisgrasya kailangan panon gyud namo. Gipaniguro sab sa PNP nga walay magpalusot og baligya sa mga gibawal nga pabuto. Chine-check natin yan every day. May mga araw po na may mga adlaw na kauban natin ang taga sa Civil Security Group para mag-check. Mayroon man tayong 21 ka mga firecrackers na ginabawal. Nagpahinumdum sab ang kapulisan sa ilang mga kaubanan nga likayan ang paggamit sa ilang mga pusil sa pagtagbo sa Pasko ug bagong tuig aron walay maigo sa saag nga bala. Every year naman na ginabuhat na mag-muzzle taping mga issue ng firearms sa mga pulis, mga long firearms o short, para masiguro nato na walay magpabutok. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Daghang hinabang na ang miabot sa opisina sa Police Regional Office 13 gikan sa lain-laing regional police offices sa Mindanao. Ang mga hinabang alang sa mga nabiktima sa bagyong Odette sa Caraga Region. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Sa 100 shot nga medium fireworks nga 3,500 pesos, karon tag 4,500 pesos na. Ang 7 shot tube fireworks nga 550 pesos, karon 7,500 pesos na. Ang Saturn nga 250 shot nga 550 pesos, karon 800 pesos na. Ang Saturn nga 250 shot nga 550 pesos, karon 800 pesos na. Ang fountain nga tag 150 shot sa una, karon 250 pesos na. Ang kwitis nga tag 10 shot sa una, karon 250 pesos na matag usa. Tungod sa pagtaas sa presyo, nabalaka si Saifuddin nga walay ibaligya nga ginadiling pabuto. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe.
Personal nga gibisita sa mga personahe sa Police Regional Office 13, ang Siargao, Surigao ug Dinagat, mga nagunang lugar sa rehiyon nga grabing naapektuhan ni Bagyong Odette kagahapon, Disyembre 22. Dala nila ang mga relief goods ug mga tubig mainom nga mo'y unang gikinahanglan sa mga apektado. Makatulog gid ang imong luha kay luoy kaayo gid ang mga tao. Luoy gid kaayo. Kung moingon ka nga wala nay balay, literally na agyoy wala nay balay, wala nay katog, wala na. Then ang kalisod sa tubig, no? That is why ang pinakauna na mga gidala dito isang tubig yun. Gadala yun mi og tubig gikan diri sa Butuan. Tungod ni ini, gilunsad nila ang tabang karaga kung asa mamahimong ipadala kanila sa mga regional o provincial police offices ang ilang hinabang para sa mga nabagyuhan. Ang Police Regional 9 mo'y unang nitabang sa ilang panawagan. Naghatod gilayon sila sa ilang natigom nga relief goods ug cash assistance. Nitubag sab sa panawagan ang PRO 10, 11 ug 12 nga nagpadala og relief goods ug cash assistance. Ang na-receive sa Pro 13 through our Deputy Regional Director for Operations, Police Colonel Quezada, Roger L. Quezada nga maoy nagdawat sa donations representative ni RD is a cash for Pro 13. So, 459,350 pesos. Actually, sir, na ay mga goods, pero dili siya intended for Police Regional Office 13 nga mudawat. It is DSWD 13. Logistical ang gihimo nga tabang sa atong Police Regional Office 12. Ang kwarta nga matigom sa Tabang Karaga campaign sa kapulisan, itunol nila sa mga apektadong pamilya sa rehiyon base na unya sa ipahigayong validation sa ilang mga ginsakupang police provincial offices. Disyembre 21, gideklara na sa Malacañang nga ipaubos sa state of calamity ang unom ka mga rehiyon sa nasod, lakip na dinhi ang Caraga nga hilabihang naapektuhan sa Bagyong Odette. Arjun sa Baldeраmones, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe. Umaw ka to naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. Ug syempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O sa app nga TikTok. Duha ka adlaw na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio. Dagang salamat and stay safe!